Good morning, partner. Mamilo sa taog biglaanan. Sus, buko-buko. Ana. Nakita ang buko-buko. Iring niya. O pa rin ako, man, may napalagi na yung murag mga kuan, may kanay, usan eh. Dahion man na nako. Ipilo na tarong kay dalo mo sa office. Saan? Ipilo na tarong. Ay, ako lang nailokot, ay. Di mapilo, me. So, karong adlaw partner, Sabado man, wait kanang usually wala yung mga trabaho ron, tapo. Ang kuha na mo buhaton karon sa office is kuan karon mag-posting dayon follow up sa mga katong mga buyer client namo nga nag-inquire sa kaning subdivision unang buhaton. Ang kinahanglan makahalin ta partner kay para natay kuan income. Ang kinabuhi sa kuan partner. Kinabuhi sa ahente. Okay. So, karon partner, mag-start ta sa atong daily routine sa atong 60 days challenge. So, kuyugi ko niyo partner kay daghan man gud nag-ingon nga kabe. Ano ka po? So, partner, this time para mawala ni atong pagkatambok kay isa man gud sa hinungdan nga maluyat ta sa atong gibuhat sa pangadlaw-adlaw kini atong lawas body. So na-search na ko sa internet, na-search na ko sa ubang successful nga tao, ang pinaka the best nga investment is kaning body. So nimo pag-shape imong body kay once kuan ka sa imong health, shape imong body, imong health kaning okay kayo. So ang imong mind dali ra ka makakuha sa mga gusto nimo sa imong life. Try na to partner, hope nga makuan-kuan ti gamay kay sa tinuod lang gyud partner partner dako gyud tiyan partner. Naka-gym ako sa una pero undang ba muna ilang giingon nga basta mag-gym ka nya undang ka tambok daw ka. So nag-gym ko sa una, pila ra pud ka kuan dito sa Cebu. Undang ko kay dili consistent. So karon katong mga basic nga akong nakuan sa internet. Basic lang gud nga kuan exercise partner, push up, ato yan na sit up, wala tong buhaton. Unya kontrol pod ta sa atong gikaon, gamay lang atong kaon. Tao ito sacrifice yun partner, sacrifice dayon sapat yun ha. Napog ko kuan kining supplement po para di ta maluya kaniyo mo na akong ginainom partner, mo po ni akong negosyo first bypass. So mo ni akong supplement nga para dili ta maluya. Come and fly away with me. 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 Come
my God. Oh my goodness. Ang hirap pala. Naon pa mo rin. Ay, ilisan daw. Na. So, yan, partner, nahuman na ta sa atong mahog lang siya og 5 minutes workout every day before sa mag-opisina ta para ma-release ang mga pasingot gamay ba ma-release ang mga gamay nga mga bad elements sa atong lawas. Yeah. So karon, it's time to drink first Pyroplus. Na. Di man. Pinakamamahal kong anak, Bibi Kasi. Drink first, Pyroplus. It's time to ligo. Alright. Ligo na tayo. Na. Is it hamster? Huh? Magic ka. Muna akong sanina. This is my sanina. Polo shirt. 1, 2, 3, go! Today! Sulab na lang. Ready to office. Kaon sa to partner gamay para natay energy. So isadaan. Ang partner ice cream. Be, ting tereng. Litson sobra gabi litson. Hey, noodles. Praise the Lord. Mura ni akong kaon ng partner gamay ra. Inabuhat na naka. Aba ka ba vlog ba? Kani si Kasi partner. Ako ba siyang gitudluan nung saan pag-edit og vlog. Kanina akong gi-edit. Oh, bida ba partner? Ha?
please kuan kanang sa ubos kanang sa ubos mo na yan channel. So please like, subscribe and hit the notification bell sa yang channel. Salamat partner. Kaso tiwas be. Isa para ba yung video dito? Gani, isa pa. Ilang. Please ano kay channel. Nakoy vlog pa ganina. Naginom ko baita. Betul. Hey. Gasol, bro. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away. Ipuri malakaw partner, magpasalamat sa ta sa Ginoo. Sa grasya nga iyang gihatag kanato. Fly away with me. Dear God, salamat success. Salamat. Balik na lang kasi yung himaya. Jesus. You and I, jumping off the ice. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we're making through. We're climbing, we're soaring, 1,000 views. Okay partner, magsakyanan mi partner kay ulan mong good hapon. Nandito na namo sakyanan para napon mi paliton nga gasol. So tara, let's go. And me, somewhere close to harmony. When the world is sound asleep, something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. So nakapalit na mi partner o kuan, gasol. Gasol namo, barato ang gasol. 287 na lang. Dayon kaning kuan, so yan para sa gasket. Okay. Luag na. Kaya tas mama o kuan, mami og sudan. Para paniod to. Tipid-tipid lang yung partner kay wala kay commission pwede pasok. Bebe! Sana? Okay, so daw lang ni sa office partner. Okay partner, naka-parking na ta diri. Gawas na ta. Something at the edge Yan. of space, calling us to fly away.
office. Si Ma'am Erlinda. Ano tayo pakabuhaton karon? Magpalop ta sa kuan. Trabaho sa ta partner. Ayan, magtrabaho ta kay dili pwede nga ulit trabaho. Mag-follow up sa mga clients. Oh. Mag-posting para dunay mga clients mapalit sa atong property nga gipang baligya. Trabaho sa ta.